Hageo 2. Ikaduhang tuig kadto sa paghari ni Dario, sa ika-21 nga adlaw sa ikapitong bulan, ang Ginoo nakigsulti sa katawhan pinaagi kang propeta Hageo. Maingon siya, sultihi karon si Zerubbabel nga gobernador sa Juda ug si Josue nga pangulong pari ug ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag. Kinsa man kaninyo ang nakakita sa kanindot ni ining templo ha kaniadto? Unsa naman kini karon sa inyong pananaw? Daw wala na kini bili. Apan ayaw kamo kahadlok. Trabaho kamo kay nag-uban ako kaninyo. Ang akong espiritu mag-uban kaninyo sumala sa akong gisaad sa dihang. Gipagula ko kamo sa Ehipto busa ayaw kamo kahadlok. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa dili madugay tay ugon ko pag-usab ang langit, ang yuta ug ang dagat ug pakurugon ko ang tanang mga nasod aron mainyo ang bahandi niini ug mapuno sa bahandi kining templo ha. Ako ang salapi ug ang bulawan. Ang bag-ong templo mas matahumpa unya kay sa daan ug pauswagon ko ang akong katawhan. Ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagsulti niini. Sa ika-24 nga adlaw, sa ikasiyam nga bulan sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario, misulti na usab ang Ginoo kang propeta Hageo, miingon siya. Pangutan-a ang mga pari kung unsay ilang ikasulti bahin niining butanga. Kung may magdalag karne nga hinalad nga giputos sa iyang bisti ug ang maong bisti makasaghid og pan o sudan o bino o lana o bisag unsang pagkaon, mabalaan ba usab kini? Mitubag ang mga pari. Dili. Midugang pagayod pagpangutana si Hageo. Kung ang usa ka tawo nahugaw kay nakahikap siya patayng lawas, unya makahikap siya niining mga butanga, mahugaw ba usab kini? Mahugaw, mitubag ang mga pari. Unya miingon si Hageo, mauusab kini ang mahitabo nining nasura o sa tanan nilang abot ug ang tanan nilang halad. Hugaw usab. Busa palandungi unsay mahitabo sukad karon. Sa wala pa ninyo sugdi pagtukod pag-usab ang templo sa Ginoo, unsa may inyong kahimtang? Sa dihang niadto kamo sa tinampok nga trigo ug nagdahom nga makakuha og 200 ka kilo, 100 ra ka kilo inyong nakuha. O sa dihang miadto kamo sa tigumanan sa bino ug nagtuo nga makakuha og 100 ka litro, 40 ka litro ra ang inyong nakuha. Gikastigo ko kamo ug ang tanan ninyong kanom pinaagi sa sakit ug sa ulan nga yelo apan wala gihapon kamo mobalik kanako. Karon mao ang ika-24 nga adlaw sa ikasiyam nga bulan. Ang adlaw nga nahuman ang sukaranan sa templo, tan-awa unsay mahitabo gikan karon. Bisan tuod walay trigo nga nahibilin ug wala gihapoy bunga ang mga paras, mga kahoyng igera, mga granada ug ang mga olibo apan gikan karon panalanginan ko kamo. Sa ika-24 nga adlaw sa bulan, gisultihan na usab ni Yahweh si Hageo, miingon ang Ginoo. Sultihi si Zerubbabel ang gobernador sa Juda, nga hapit ko natay uga ang langit ug ang yuta, ug lumpagon ko ang gingharian, ug tapuson ang ilang gahom. Limbuaron ko ang mga karwahe ug ang mga kabayo ug ang mga kasundaluhan, mag-unay pagpinatyanay. Niadto unyang panahona, ikaw Zerubbabel
nga akong alagad, himuon ko nga pa hari sa akong katawhan kay gipili ko man ikaw. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan.